seryoso ko sa kuntuyo ni mo, Mer. Andam ko mga asawa ni mo. Konsugton lang ka ni mo. Sorry, Jerlo. Di na ko gustong mahigong mapapag-usap. Oh, aha? Nga naman? Ditagam na ko sa mga lalaki. Human mo malipay na mo mga babae. Inyo raming talikdan. Sama sa gibuhat sa amahan ni Jensel. Igo lang kung gianakan. Mer, ako ni si Jerlo. Nga nahigugma ni mong tinuray. O gandam ko mga asawa ni mo. Bisag mo sa kurasa. Kaya nahigugma ko ni mo. Bisan pa og may anak na ko sa unang lalaki sa akong kinabuhi. Mo kong pagkaslan. Oh, mga asawa ko ni mo. Pagkaslan ta ka.